Kining Ginoo kaduha di ni siya mo hatag nato og major judgment. Ang una dinhis kalibutan niya, ang pinaka final inighumana dinhis kalibutan. Mo na diri sa atong ebanghelyo, ang taga Sodoma og Gomora gihukma naman to, gani gisunog na to sila. Pasabot wa na gyud kauyon ang Ginoo nila. Pero si Jesus nagsulti siya nga sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Ginoo sa taga Sodoma og sa taga Gomora og katong taga sa tong usa, taga Sidon, Tiro og Sidon. Ngano man? Tungod kay ang atong sala dinhis kalibutan maoy atong atubangon. Kung magpakasa ta, duna dayoy equivalent nga bunga ang sala nga tawgon nato usahay og silot sa atong kinabuhi, kay ang sala mubunga man gyud og kadautan. Mura man na gud ang sala og nagtawag ta ba sa punishment sa Ginoo. Sama anang mangurakot ka or mamabay ka or mamakak, ang imong giimbitar mao ang bunga ni anang maong mga sala. Nanglitan korupsyon, mag-enrich ka sa imong kaugalingon, ang bunga ana hatred gikan sa mga taong naigo sa imong pangurakot. Moabot yung panahon ma bulgar ka, tamayon ka og ikiha ka. Oh, ana kanisang pagpamabay, imong giimbitar kay magtagbaw ka sa imong kaugalingon. Imo na sang giimbitar ang kalagot sa Ginoo nga mahibaw ana, mabungkag imong pamilya, kasuk-an ka sa imong asawa, sa imong bana. Unya ang imong mga anak mukondenar nimo, hangtod gyud ang mga tawo sad nga gitawag natog naigo sa imong gibuhat mokondenar, ug mao na na ang gitawag og silot dinhis kalibutan. Sige, lingi ay mong tupad niya, pangutan-a siya na dili pa ka silutanan, wa pa kay silot, o wa kay sa wa kay silot. Pero bisan pa man dinhis kalibutan nakasala ta nya gisilutan na tag maayos Ginoo. Aw, di man tingi Ginoo mo silot nato. Gisilutan na ta sa binuhatan sa atong resulta sa atong sala. Ini kamatay di ay nato, duna pagilain nga hukom didto nga mao na gidto ang final. Pasabot dunay tao nga mamatay dinhis kalibutan nga nag-antos tungod kay makasasa kay siya nga malangit, malangit siya inig final judgment. Malangit ba? Kay ningon ko si Jesus, mas maluoy pa unya ang Ginoo sa taga Sodoma kay kaninyo. Doon na say mamatay dinhis kalibutan nga tan-aw nato Diyos nun kay wa gyud masiluti, nga posibleng inighukom didto maimpirno. No, sama aning nagmisa karon. Kani ba ing gamisa? Unsa may tan-aw ninyo ani, buotan ni o buangon? Oh, di ba buotan kayo? Sige misa, apil na ning nag-serve dinhi, Kristan, katong naglektor dire, na salmo. O kana mga buotan na ilag naong. Pero mga matay ni ron, ini kamatay ani, wa man ta kasiguro og unsa sa ilang binuhatan. Kamo wa sa mo kasiguro sa akong binuhatan nga nahibaw-an sa Ginoo. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Pasabot ang nagmonitor di ay nato nga mao ang syudad sa Ginoo, sa ang Ginoo mismo. Iya tang gimonitor. Unsaon nimo pagsagang ug wa ka magmonitor? Mao na mahibaw gid siya unsay atong kahimtang. Kay kana man gong sala, bisag gigunitan tas Ginoo, motipas ta. Mura bag imbis ang Ginoo mo itong saligan nga magsagang nato, manalipod nato, mudangop kita siyawa. Adto kita mosunod niya. Nya kay ang Ginoo nagsagang man nato, nya niikyas man ka kay didto jud ka siyawa. Ah, inig hukom sa Ginoo katong final judgment nga wala na tay time to repent ba. Wa na tay higayon sa pagpangayog pasaylo, mao to'y mas kuyaw. So kung ikaw karon daghan kag sa ay kabalaka, dangop sa mahal nga Birhen, pagrosaryo, dangop sa mga sakramento, pangumpisal, dangop sa ubang pang sakramento sama sa Eukaristiya. Ang mga sakramentong wa nimo dawata, dawata na samtang wap ka mamatay, nga wap moabot ang ikaduhang hukom. Tingali magantos na jud ka karon. Nainiingon ako, "Pader, nasakit na ko, cancer." Niya ang advice sa nag-healing namo, pakumpisalon mi. Hinaot unta maayo ning akong sakit. Niya ako ding tubagon, "Hinaot untang mamatay na gyud ka ana." Ngano mangandoy magkayuhan sa imong sakit nga lawas nun ramana? Kanang imong pagpangumpisal, human ka nakasa og dagko kayo, kana mo'y pinakanindot nga okasyon nga makaingon ka, "Praise the Lord, kay bisag masakiton ko tungod sa akong sala, limpyo nako kay gipasaylo ko sa Ginoo." Mao nay nindot kaayo nga atong barugan aron kadtong ikaduhang judgment, siguro na gyud to. Di ta maniguro ani dinhing kinabuhia. Anyway, kaning atong sala mapapas ra man eh, kay ang Ginoo lagi mo ginagmahal nato, nagsagang nato. Dili niya itugot nga maimpirno ta basta kamao lang tang muhinulsol. Sige, last nga lingi sa imong tupad ing na di na ta maghinangol aning atong kwarta kay sa man na ipamalitan na lang nig mga slots. Oh, ana no, kinahanglan gina kayo kay so sige kag tigom, sige pa jud kag kasuko anang nangutang nimo, sige pa jud kag pangaway anang imong silingan kay naglinapasay namo anang mga utlanan tungod anang kwarta, sige pa kitag gubat, sige sinawayay kay padung na sad ta magpreparar sa eleksyon. Pastilag mga matay ta anytime. Kuyawa sa judgment dito magbaon tag sala. Nga ato na lang ning hinulsulan aron magbaon tag kabuutan ngadto sa Ginoo. Manindog.